Di moubos sa 600 ka mga riders sa mga nailang motorcycle ride-hailing company sama sa Grab, Foodpanda, Angkas, Lalamove, Joyride ug Moveit ang naghiusa atol sa launching sa Pag-ibig Ascenso Rider Raffle promo dinhi sa Sugbo. Nagkadaiyang papremyo sama sa smartphones, helmets, fuel gift checks ug 20,000 pesos nga cash ang giandam alang sa mga riders nga miyembro sa Pag-ibig Fund. Aduna po'y siyam ka NMAX ug usa ka XMAX alang sa Grand Raffle Draw karong umaabot Disyembre. Ang maong kalihukan gigama aron mo dani sa gibana-banang moabot 420,000 ka mga delivery riders lukup nasod nga magparehistro sa Pag-ibig. Gani adunay giandam nga registration booth ang Pag-ibig aron motabang og rehistro sa mga dili pa nila miyembro. Dakong pasalamat sa Deputy Chief Executive Officer for Member Services Cluster nga si Alex Aguilar sa mga riders sanglit sila ang nihatag og paglaom sa katawhan nga gidid-an makagawa sa panimalay panahon sa pandemya. Mga kasama, noong kasagsagan ng pandemic, kayo po ang nagbigay pag-asa sa maraming mga pamilya. Kung wala po kayo, palagi ko maraming nagutom. Maraming hindi nakainom ng gamot. Maraming hindi natanggap yung kanilang mga basic na pangangailangan. Dahil bawal lumabas, bawal pumunta sa grocery, bawal pumunta sa palengke. At yung pagkukulang na po yun ay pinunuan ng mga riders. Kaya po kami, kasama po ang mga Pilipino, mga pamilyang Pilipino, nagpapasalamat po sa inyong lahat. Si Rio Teves, Vice President for Member Services Operation, kinsa gitawag ang mga delivery riders nga mga bag-ong bayani sa atong katilingban, ning saysay nga ang usa ka gatos ka pesos nga buwan ng hulog sa mga riders sa Pag-ibig, ang yawi aron sila adunay matawag nga kaugalingong panimalay. Usamo sa mga miyembro nga unta dapat makatagamtam sa among serbisyo. Kaya ang Pag-ibig Fund dili lang para sa mga empleyado nga nagtrabaho 8 to 5. No, nasa opisina. Para sa mga parihas ninyong mga bagong bayani nga kusog mo diskarte kung maningkamot kung mo paniil pa dyan. Ang Chief Executive Officer sa Pag-ibig Fund, Marilyn Acosta, miingon nga takos nga tagaan og tip ang mga riders tungod sa kalisod sa ilang trabaho. Ang hirap pala, kaya kayo mga kapatid na hindi riders, kapag nag-order kayo, pwede ba? Dagdagan nyo naman yung tip. Pero, kayo naman na mga riders, kaya ako sinasabi na dapat magdagdag sila ng tip para meron kayong idadagdag sa ipon ninyo sa Pag-ibig. Kala nyo gagastusin ninyo ha? Dapat, pag may tip, kasi hindi nyo naman inaasahan yon, extra yon, ipunin nyo na sa Pag-ibig Fund, tama? Dakong tabang ang maong kalihukan sa mga delivery riders, ilabi na sa mga wala pa na rehistro sa Pag-ibig. As a rider, importante ni para namo sa bayan sa Pag-ibig Fund. Para namo dako sa katabang. Importante ma'am katon dili mga member sa Pag-ibig and then kanisa sa rider para makuan jud sa judang kulang namo. Nagkanayon si Acosta nga mga benepisyo sa Pag-ibig, mamahimong puhunan sa mga riders o gani makahatag og tsansa nga makaangkon sila og disente ug barato nga panimalay. Yung pwede silang mag-avail ng short-term loans o multipurpose loans. Sabi ko kanina, pwede yung pangpuhunan. Kahit maliit lang yan, pangpuhunan yan. At yung isa sa pinakamahalaga, magkakaroon sila ng pagkakataon na magkaroon ng disente at murang pabahay. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.